Kana siya mo na itong ikuan. Dragon Stain na bro. Naman. Katong babosot kan ba? Ang sa ngalan? Dragon Stain. Hinahinay latig eh. Premium ang kan. Nay, ang Dan. klase na gawas katong kan. Dam ni negosyo to ah. Stay lang disuse. Penarbaho dah negosyo. Atos gawa ilugan din ang basta nindot mong tanong. Maksudnya ini lasang. Nay katong saging-saging nga violet ang dahon. Ano to, mahal to. Naagro to diri. Anahaw. Katong anahaw nga. Sa ganaw, kaya gina anaw. Katong puting dahon gaw na puting dahon gaw. Saan po niyo paggawa sana? Wah, bit-bit or man siya kay. Sa tanong. Nagramit tayo ng jiri. Jiri. Unsa mang kuana ting? Ako tinggal nagkuha. Muna ko nagbadyang dahon. Ay, bawang diri. Ay, dako. Kita gamin? Ito istorya nga di Nasa gikat-kat gapon, ikuha nila na kuha tanan ay. Hah? Kuha tanan. Na jiri? Dili. Nijiri mana to taga kuat, pito stick. Ikat-kat. Di man din Kan nagturo. ba kana giant kan, Monstera. Monstera putos. Ay meron. Rot. Moro to kuha eh. Di nahaw gagmay oh. Oh inahaw nagkuha. Mahal sa tanong makal labi nagmudako na. Akala si kanika din ako na ang gwapon din. Kuya wag agi magkuha sa Ang sa kuha na kong kuha? Ha? Wala yung service eh. Wala service. Lagi. Nakasugod mo dito pikas? Oh, gabangan na dagan na mga bangat na. Sige. Na ginidag ng mga tanong-tanong din. Nadali pa nga gagawin. Anong swimming pool na yung tilapia riya. Uyaw na bitin eh, ugtan sa na. Halin nagyapon bitin daw ibaw ka. Halin ya pala. Anong lubog ang bitin ko kayo sus. Kanang ulo na. Oo. Anan din na. Kuha na. Muunag haplas. Agi kuhaan ganang. Oh, lata. Wala ta. Oh, lata. Masa to lamay bitros tik to lamay. Ito stick. Kailangan na ni problema tang sa daan. Ay, kay klaro ano. Ano mo gyapon dito pang kaon? Lubo ra. Limestone pa gibutang dia. Nitan di ba? Nitan bala. Doser mo tago tago di man masugot mabike. Silbi bulldozer. Samot ni kaguba. Paguba ang ni ipakuha mo dyan ng umok. Ready lang. Ta, mabutan na mo. Saan ang tanuma? Apa dah rasa jong na? Dito nan. Ito na. May lain nindot tanong biya. Sa tinyo gapon. Kaya bitros tik dong be. Pa hilaw pa. Oh, luto. Nawag na ro, pakuha ko. Ge. Pwede na ka dito sa gulay dito ay. Mana ato, lapos na. Mahunong na ito pa ba niya? Gini din, hindi mahunong. Eh, na ito nagliso na suor. Saan na, ilaway, pitit nga na. Balintag apply. Bunga rin sa ito. Apply ta pa. Nahuna siya ng suor, may basa rin. Ini ada toko no. Oh. Masa bukan tong biar now. Kasi ako tong biar no. Mana usah kau tahu. Bata na kata kanta na. Ha? Ba. Kaya kayak upag sa lugo eh badan. Ha? Upag. Siang. Puto ka. Diwa.
Kita sus saya gitu. Mau sa practice di kita mau sa tao ka sa. Tiga setengah buang. Sayang. Ano isa? Sayang! Panagaw? Yakin ba? Paminyaw lang ko. Tatawa sa mga driver doon. Umorti ko ka na no? Pil-pil ka. Nah, itu mah demi film. Pil ka. Utang-utang ba rito? Dito tang palit dito dayat eh. Sa Ay, pag magdahil ko kalbasa, Domingo po. dagan. May muluto ka doon. Sige, Dagan kamong gaya to. may pano. Sa kunsa lang ba niya? Domingo na sa. Domingo, pinaghanay yung kalbasa mo. Binuldo ka, binuldo. Tuluan. Igat-igat sa mga buo. Kapura. Igat lang sa mga buo. Yan ang sound dia. Huwag ko na magsigugod. Kumboy yan. Kumboy. Sirit. Nataasan na sa file ni Konsa. No. Sabihan ni Petrus Dix, mahumay ito ang mina di. Sila yung mahaw di ay. Mahurot mo na dali. Dito tayo. Mana gato dari protein au na tubig. Rajige, kagak jigo. Pakar ka lang. Pakar ka jigo. Ako, pakarga daw ni Jake ang isa ka tubig. Para dito. Asa? Dito, para dito babaw. Jake. Ay na, pwede ko rin. Dua ka buhok? Isa ray. Sahabat, nag-video call pa ko sa mga babae. Na! Bukata? Saan? Ay, bili na rin. Bahala Jake. Ano ko sa? Oh, ina lang ha. Ipadaan dito sa babaw. Ato pamiguan. Balik na ko sa kong area. Ah, maro, sige sakain ba daw? Namnaw. Ato mismo to. Hoy. Ito yung drop cut. Ay sige, tes maluyang sa taruya ba? Baidor. Baidor si penguarta sa babae. Baidor ako sa utang, jeng kay tukoy kwarta hinanggaw na oy. Katong iyang babae taga-puong na, batit ako nagkorta na niya. Scam. Na-scam. Naka-jerjer siya.